Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niadto mga kapuyan o naghatag og nagawasan niadtong ipang asol sa gahom sa kabitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutan pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailo ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Padayon sa katapusan, siya ra gayud ang maluwas. Ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayud ang gantihan. Bisan dunay mga pagsulan, dawaton taog ikalipan, kasakit nining kalibutanan, lumalabay lamang. Gusto mo na maangkon ang kinabuhi dayon, dawata ang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Ang pagbalik sa Ginoo, walay bisan sa nalasayo. Ang kasiguruhan sa kaluwasan, kang Kristo lang makalagay. Bisan dunay mga pagsulay, dawaton taog ikalipan, kasakit nining kalibutanan,
Maayong buntag sa tanan akong mga kaigsuunan ug kahigalaan nga nagapaminaw niini nga tingog kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwad. Mapasalamaton kita sa kanunay sa atong buhi nga Dios nga sa makaw sa gitugutan usab kita nga makadangat nining adlaw alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ug mapasalamaton ako kanunay diha kaninyong tanan nga nagapatalinghog karon nining taknaa. Salamat sa inyong panahon ug ang Ginoo na sayod sa tanang tinguha sa inyong mga kinabuhi. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Ug alang sa atong pagtuon, aniya kita karon sa libro sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 18. 2 Timothy chapter 4, verses 1 to 18. Maayo nga pagtapos sa lumba sa dagan. Kining lumba sa dagan, ilabi na kung taas-taas, dili baya ni sayon og adunay daghang mga factors nga kinahanglan i-consider nato o sa kita nga mointra. Ug tinuod nga gamay ra ang makalahutay niini. Ug ang uban usab maulahi sa maong lumba. Ug kasagaran sa lumba sa dagan, mugamit sila og pabuto sa pusil alang sa pagsugod sa maong lumba. Pabuto sa pusil aron klaro jud ang pagsugod. Ug ang tanan nga entrante sa lumba sa dagan nakasabot sila sa duha ka klase sa pagpabuto sa pusil. Ang ikaduha nga pabuto sa pusil, ang buot ipasabot ni anak nga usa na lamang kalap o liko ang nahibilin nga daganon nila ug nga maningkamot jud sila sa pagdagan aron nga una silang makahuman ug makadaog sa maong lumba. Apan ang atong hisgutan karon, kining hisgutan nato nga lumba sa dagan, kitang tanan nga adunay gininhawa, entrante kita niini nga lumba sa dagan. Lumba sa dagan sa pagkabot sa langit nung korona sa pagkamatarong. Dinhin sa atong teksto karon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 18, kini nga kapitulo nagpahayag dinhi si Apostol Pablo ngadto kang Timoteo nga hapit na moabot ang katapusan sa panahon ni Pablo, panahon sa yutan-on nga kinabuhi. Tigulang na si Pablo og nga napreso siya tungod sa pulong sa Ginoo. Ug nga niini nga higayon sa iyang pagsulat kang Timoteo, nabati niya nga gamay na lang ang panahon nga patyo na siya ingon nga martyr ug nga hapit na mahuman ang hataas nga lumba sa dagan nga iyang giapilan. Lumba sa dagan sa pagpakigbisog batok sa tanang matang, pagpakigbisog batok sa mga kaaway sa sangyaw sa pulong sa Dios ug batok batok sa yawa pinaagi sa iyang pagtuo ug gugma ug kahingawa sa pagdala ug pagsabwag sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga makasasala. Ug tungod nini nga hinungdan, ang usa sa mga butang nga kinahanglan buhaton ni Apostol Pablo usa siya nga mupanaw mao ang pagdasig ni Timoteo nga kinahanglan nga ipadayon jud ni Timoteo ang buluhaton nga gisugdan ni Apostol Pablo alang sa Ginoo nga gipiyal o gipasa diha kang Timoteo gikan ni Apostol Pablo. Ang libro sa ikaduhang Timoteo napuno kini sa mga tambag ug mga pahimangno ug mga giya ug leksyon ni Apostol Pablo alang kang Timoteo aron usab nga si Timoteo makadagan siya sa lumba nga magmadaugon usab hangtod sa katapusan sama kang Apostol Pablo. Mga igsoon kog higala, kinahanglan nga atong masayran nga ang pag-alagad sa Ginoo ug ang trabaho sa pagmatuto ug paggiya sa mga katawhan sa espirituhanong bahin o sa espirituhanong mga butang dili kini sayon nga buluhaton sukwahi sa pagtuo sa uban. Ang tinuod nga alagad o sulugon sa Ginoo atong mailhan pinaagi sa iyang mga bunga ug sa iyang kinaiya ug sa pamatasan ug sa sinultihan. Ang mga mining propita ug mga mining pastor o pastor-pastor kunuhay, sila ang nakamansa sa imahe ug ngalan sa uban nga tinuod nga mga alagad o sulugoon sa Ginoo. Ang mga mining propita o mga mining pastor, sila ang nahimong kapangdulanan
og babag sa kaluwasan sa mga katawhan. Mao nga importante alang kanatong tanan nga aduna kitay kahibalo sa balaang kasulatan kay aron dili kita mailad sa mga matamis nilang mga pinulungan nga puro kauswagan ug puro panalangin ug puro abundansya ang ilang mga mensahe ug wali. Ug dinhi sa atong teksto, nasayod si Apostol Pablo nga ang trabaho nga iyang gibilin kang Timoteo dili sayon. Ug nasayod usab si Apostol Pablo nga sa samang kasinatian, masinati usab ni Timoteo ang mga panglutos ug mga pangdaot gikan sa mga tao. Ug mao nga gidasig ni Apostol Pablo si Timoteo nga kinahanglan siya nga magmalig-on siya sama sa bato nga kinahanglan higugmaon niya ang kamatuoran. Ug apil usab ang mga pahinumdom nga kinahanglan iandam ni Timoteo ang iyang kaugalingon alang sa mabug-at ug lisod nga lumba sa dagan sa kinabuhi. Ang mga pastor ug mga pangulo sa iglesia nasayod sila sa kahimtang sa sulod ug gawas sa iglesia. Nasayod sila sa dagan sa panahon ug kahimtang sa tagsa-tagsa nga nasakop sa maong iglesia. Ug kinahanglan nga ato usab nga masabtan nga ang iglesia dili hingpit. Ug dili kita mag-expect nga walay gubot o walay mansa ang iglesia tungod kay walay hingpit kanato ug nga mga makasasala kitang tanan. Ug ang iglesia napundar alang sa pagpaambit ug mga pulong sa pagdasig sa tagsa-tagsa sa panahon sa kaluya, pagpaambit sa grasya sa panahon sa kawalad-on, pagpaambit sa gugma sa panahon sa kasub-anan, pagpaambit sa pulong sa Dios aron kita mutubo sa espirituhanon. Sama sa mga pulong pagdasig og pahinumdom ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo nga kinahanglan buhaton kini ni Timoteo ngadto sa mga katawhan ug sa mga magtotoo kang Hesus. Nagingon si Apostol Pablo ngadto kang Timoteo sa bersikulo 2, nagingon siya, magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon ug sa dili panahon, magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka, uban sa bug-os nga pagkamapailubon ug pagpanudlo. Alang kang Apostol Pablo, ang pagkapastor o ang pagkalider dili alang sa mga huyang ug walay baruganan nga dali ra matuis ug dali ra nga magudzud-gudzud o mabitad-bitad sa mga tawo ngadto bisan unsa o asa ang ilang gusto nga para bang kabaw nga naay hikot sa ilong. Ang kasagaran problema sa iglesia karon dili ang pastor. Apan ang labing tinuod ug sakit kini nato paminawon nga ang kasagaran problema sa iglesia mao ang mga membro nga gusto nila nga sila ang sundon sa pastor o sila ang amuhon, sila ang iduyan-duyan sa kung unsay ilang gusto. Ug kung dili sila maabi-abi sa pastor, dayon gawas ug mangita og lain nga simbahan nga muduyan-duyan ug moabi-abi sa ilang mga kinaiya. Sa ubang panahon, ang pastor mamahimong referee sa mga membro nga adunay pagbingkilay sa matag usa. Mao nga gitambagan si Timoteo ni Apostol Pablo nga kinahanglan magmalig-on siya sama sa bato nga dili matarog ni bisan kinsa ug nga kinahanglan magwali siya sa kamatuoran, magbadlong sa mga badlongon, magsaway sa mga sawayonon, magtambag sa mga tambaganan uban sa bug-os nga pagkamapailubon. Maigsoon kog higala, ang tinuod pastor o tinuod sulugoon sa Ginoo walay panalipod nga mobadlong kanimo, walay panalipod nga mosaway nimo ug motambag nimo. Mao nga dili ka angay nga masuko nila kung dili ka paboran sa imong gusto, dili ka angay nga masuko kung badlungon ka o sawayon ka. Ang mga mini nga pastor magmakuli nga mobadlong nimo, magmakuli sila nga mosaway nimo, hinunua andam silang moabi-abi nimo ug muduyan-duyan sa kung unsay imong gusto alang sa imong kaugalingong kabulahanan bisan og sayop ka kay aron makadawat usab sila sa imong pabor. Ang bersikulo 3 ngadto sa 4 nag-ingon si Apostol Pablo ngadto kan Timoteo, kay
moabot ang panahon nga dili sila mulahutay sa maayong pagtulunan, kundili nga sa may mga dalunggan nga gikatlan, magatigom sila sa ilang kaugalingon ug mga magtutudlo uyon sa ilang mga kailibgon, ug igapahilayo nila ang ilang mga dalunggan gikan sa kamatuoran, ug manghisalaag sila ngadto sa mga sugilanon lamang. Kining uban nga mga tao sa iglesia nga dili makadawat sa pagpanudlo sa pastor, kay lagi kuno feeling nila nga wala sila giabi-abi o wala duyan-duyan na og nga feeling usab nila nga naigo sila sa walip sa pastor ug sa mga pagbadlong ug pagsaway pinaagi sa balang kasulatan, manggawas kini sila ug mangita og lain simbahan nga andam mo abi-abi ug mo duyan-duyan ug mo hap-hap kanila. Ug mao nga gipahinumduman si Timoteo ni Apostol Pablo nga kinahanglan magmatinud-anon siya ug kuptan niya ang kamatuoran diha kang Ginoong Hesus ug sa iyang mga pulong, ug nga kinahanglan nga dili siya matarog sa mga tao nga mupanamas-tamas kaniya tungod sa iyang baruganan nga mao ang kamatuoran ug ang balaang kasulatan ug ang pagkamatarong diha kang Kristo Hesus. Kini nga bahin sa lumba dili kini sayon. Og kini nga trabaho ni Timoteo ingon nga batan-ong pastor dili usab kini sayon. Apan kung magmalig-on si Timoteo sama sa bato nga dili matarog ug kung kuptan niya kanunay ang kamatuoran nan magmalampuson si Timoteo sa maong dagan sa lumba sama sa gisulti ni Apostol Pablo sa iyang kaugalingon nag-ingon sa bersikulo 7, nakapakigbisog ako sa maayong pag-away. Natapos ko ang akong paglumba. Akong gibantayan ang pagtuo. I have fought the good fight. I have completed the race. I have kept the faith. Ug mao nga ang bersikulo 5, gitambagan ni Apostol Pablo si Timoteo nga kinahanglan magbuutan ka sa tanang mga butang. Antusa ang kalisdanan, buhata ang buhat sa usa ka ebanghelista, tumana ang imong pagkaministro. Diha sa atong pag-apil sa dagan sa lumba sa kinabuhi, ang pinakasubo nga atong mapalandong ang mahuna-huna mao ang mga panahon nga atong gisayang sa mga butang sa kalibutan nga walay hinungdan. Mga igsoon kog higala, pila naman ang imong panuigon karon sa mga ning-agi nga mga katuigan, unsa man ang imong nabuhat alang sa Ginoo. Sa imong panuigon karon, unsa man ang imong nahimo sa kinabuhi alang sa kahimayaan sa Ginoo. Mga igsoon kog higala, dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan diha sa pagbuhat sa mga maayong butang alang sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan diha sa pag-alagad sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan diha sa pagtuon sa iyang mga pulong. Dili pa ulahi ang tanan sa pag-utro sa imong kinaiya nga saon na gusto ka nga duyan-duyanon ka sa pastor o uyon-uyonan ka o nga gusto ka nga makapabor ka sa pastor aron nga muhatag ka sa dinagko nga offering o garon nga dili ka sawayon o dili ka badlungon sa pastor. Ug nasayad ka nga giangko na nimo nga kadtong daan nimong kinaiya sa iglesia wala kadto makapahimo sa Ginoo. Dili pa ulahi mga igsoon kog higala. Pero paspasi kay hapit na ang panahon sa Ginoo. Apila nato ang dagan sa lumba sa kinabuhi diha sa limpyo nga pamaagi ug takos sa atubangan sa tong Ginoo aron nga makabuot nato ang korona sa pagkamatarong. Dili ra ba kita pwede nga muhatag og red tape or under the table sa Ginoo? Wala ra ba'y pagmahay pod nga maguna? Kini nga tong teksto karon, ilabi na din sa bersikulo 3 ngadto 4 sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4, pagkadaghan na kini karon nga nang gawas. Ilabi na sa Facebook na ay daghan. Sa subo sudungon nga aduna usab ka nga mga higala o kaila nga dali ra pud sila nga mailad. Dali ra nga mutuo sa mga pagtulunan sa ubang tao nga wala man gani sila makailan nila. Buhat kini sa yawa nga daw Diyos noon alang ngadto sa mga nalimbungan ug nagpalimbong. Ug alang sa kadaghanan
sa mga nagtawag sa ilang kaugalingon nga mga Kristohanon, ania na kita karon sa dagan sa lumba nga dili kita mailad sa mga mining propita o mga mining pastor o mining magtutudlo. O kini sila nagapanudlo sumala sa kailibgon sa unod sa ilang mga tigpaminaw ug sumala sa mga dalunggan sa ilang tigpaminaw nga nangita sa mga pagtulun-an nga mga matamis ug nga moduyan-duyan sa ilang mga kaluyahon sa unod, moduyan-duyan sa ilang mga bisyo ug kaibog ug moduyan-duyan sa ilang garbo ug uban pa. Diha sa kasinatian ni Apostol Pablo, diha sa iyang pagpanudlo ug pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa nagkalain-laing dabit nga nahibalag niya og giasdang niya nga ang tanan nga mga babag sa dagan sa lumba ug sa samang paagi sa iyang pagpahinumdum kang Timoteo nga kinahanglan magmalig-on ug kuptan jud ni Timoteo ang kamatuoran sa tanang panahon. Nakasulti jud si Apostol Pablo nga adunay korona sa pagkamatarong nga naghulat alang kaniya. Ug sa dihang nabati ni Apostol Pablo nga haduol na gajud ang utlanan sa iyang dagan sa lumba sa kinabuhi, nasinati ni Apostol Pablo ang pagpasalamat sa Ginoo. Nasinati niya ang kalampusan ug nasinati niya ang paglaom diha sa Ginoo. Ug alang sa kinabuhi na Apostol Pablo, takos siya nga makadawat sa pag-abi-abi sa Ginoo nga nag-ingon, maayong pagkabuhat ulipon nga maayo ug matinumanon. Well done, good and faithful servant. Nasayod kitang tanan nga dili kita parehas og mga talento o hiyas. Sama sa atong gitun-an sa ninglabay nga panahon nga adunay nagkalain-laing mga gasa nga gikan sa balaang espiritu apan dili tanan ang makadawat sa maong gasa o hiyas. Ang balaang espiritu ra ang magbuot. Siya lang ang magbuot sa paghatag kung kinsay angayan nga iyang tagaan o kapiyalan sa maong gasa o hiyas. So bisan og nagkalain-lain ang atong mga gasa o hiyas, apan usa lamang ang lumba sa dagan nga atong giapilan. Lumba sa dagan sa pagkabuot sa korona sa pagkamatarong. Ug bisan unsa man kana nga gasa o hiyas nga anaa kanimo, ang pangutana, matinud-anon ka ba? Ning lahutay ka ba sa pag-asdang sa mga paglutos gikan sa imong pamilya, paglutos gikan sa imong silingan o higala? Nakigbisog ka ba sa pakig-away sa dautan ug sa mga tentasyon sa yawa? Ang tanan nga entrante sa lumba sa dagan, nakasabot sila sa duha ka klase sa pagbuto sa pusil. Ang ikaduha nga pagbuto sa pusil, ang buti pasabot nga usa na lamang kalap o usa na lamang kaliko ang nahibilin nga dagano nila ug nga maningkamot jud sila sa pagdagan aron nga una silang makahuman ug makadaog sa maong lumba. Mga igsoon kog higala, ania nakita karon sa ikaduhang pabuto sa pusil, alang sa katapusang lap o katapusang liko sa lumba sa dagan, ug mao nga aron nga magmadaogon kita sa lumba sa dagan, kinahanglan nga dili kita maglingi-lingi, ug dili kita maglangan-langan, dili kita magpaluya-luya, dili kita magdepende sa uban, dili kita magdepende sa tong higala, kay ang uban tao sila ra ang mahimong hinungdan nga mapildita sa lumba sa dagan. Naarabay kitay tendency nga og kung dili nato makitaan sa simbahan ang usa nato ka igsoon og igsoon sa pagtuo, maluya jud ta. Maluya pud ta. Ja dili na pud ta mo simba. Sulsul ka na sa yawa. O gipaminawan nimo ang yawa, nagmadaugon ang yawa diha sa imong kinabuhi ug maora nay kapildihan nimo sa lumba sa dagan. Maigsoon kog higala, dili pa ulahi ang tanan diha sa pagbuhat sa mga maayong butang alang sa kahimayaan sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan diha sa pagalagad sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan diha sa pagtuon sa iyang mga pulong. Dili pa ulahi ang tanan sa pag-utro sa atong mga kinaiya nga sa una gusto kita nga duyan-duyanon ta sa pastor o uyon-uyonan ta o nga gusto kita nga makapabor ta sa pastor, gusto kita nga kita maisundon. Dili usab kita gusto nga badlungon og dili sawayon aron nga muhatag ta sa dinagko nga offering o ikapulo. Ug nasayod kita nga kadtong daan nato mga kinaiya sa iglesia, wala kadto makapahimuot sa Ginoo.
Dili pa ulahi mga igsoon kog higala. Pero paspasan nato og atong tarungon ang atong mga pamaagi sa kinabuhi kay hapit na ang panahon sa Ginoo. Basin mapakyas lamang ang atong panahon sa pagdagan sa lumba. Sama sa gisulti ni Apostol Pablo sa versikulo 7, nagayon siya, kinahanglan nga makigbisog kita sa maayong pag-away. Tapuson nato og humnon ang lumba nga atong giapilan. Ug kinahanglan nga kuptan nato ug bantayan ang atong pagtuo nga dili makawat sa yawa aron nga dili kita mapakyas. Dalaygon ang ngalan sa tong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan nga langit nun, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Salamat sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Dinhi sa among gitunan karon, manghinaot kami nga sa pagabot sa nakatakda nga adlaw, makaduyog kami uban kaniya sa pagsulti nga nakigbisog kami sa maayong pag-away. Natapos namo ang lumba ug ikuptan ug nabantayan namo ang among pagtuo diha kanimo. Salamat sa makanunayong paggiya kanamo ug sa imong pailog sa among mga kapakyasan. Pasayloa kami Ginoong Hesus ug hugasi kami sa imong hamiling dugo. Ug sa makausag Ginoong Hesus akong gihangyo ang imong gamahanang mga hikap ngadto sa mga kaigsuonan ug kahigalaan nga nagakinahanglan ug tabang. Ipasinati ngadto kanila ang imong gugma ug kaluoy ug kaayuhan gikan sa balatian. In the mighty name of Jesus Christ. Salamat Ginoong Hesus. Salamat sa kadaugan ug sa imong pagtipig kanamo sa tanang panahon. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen. Og amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlite. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi ang ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong yutan-on nga kinabuhi. Maayong buntag Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.